100 ragi hapon, mayong hapon mga pinangga sa tanan nga mga Facebook followers nato diha. Mayong hapon ninyo diha. Mayong hapon sa tanan mga kaigalaan, mga kaigsuunan. Ay, ini kay guwapa. Kagwapa na to ani oh. Kini. Dara di. So, mayong hapon ha mga kahigalaan. Mga pinangga. Indutan akong naong eh. Sir Ay Avila, ni Bila na po na imong utok sir. Sige mga pinangga no. Si Sir Ay Avila, sige Bila. Sig Bila dia sir. Kitang panslag. Mayang hapon mga pinangga. Nag-PM ko do tayo rasa nag-message oy, nagtuo man sila di ko mang-reply gud. Gamay ra kaya kung na-replyan para alas 5 kay nagtuo man sila di ko mang-reply gud. Sige lang mga pinangga. Pag-ampo lang mo mga uban dia, mga pinangga nga di ni mo gawas ako ang ihatag mga kaigalaan. No? Nairo kita nadugay yan eh. Okay, pa-share lang mga pinangga no kay sa tanan nga mga wa kasugat. Saman apiki mos kwarta o apikis naong. Ako apiki kus kwarta, apiki sa kus naong. Daghang apiki. Wow. Wow. Ninyo. Sige mga pinangga no. So salamat sa mga nag-share unya mga kahigalaan, mga pinangga sa mga apiki diha. Pumugi di ba? Tanantang apiki. Shout out day no sa mga naglantaw karon mga pinangga. Shout out din yung tanan mga kaigalaan unya para naglibo ko yung sound mo pagsikrito mga pinangga. Nigawas pod ang 110 no. PM ta mga solid tatang ha. Kada adlaw PM ta. Mga pinangga. PM ta kay kuan na ko'y importante kayong ihatag pangluwas problema ba. Lislian agitong abugayon tang ihatag na lang diri sa live tang mas nindot man daga sa may nindot ihatag sa live, ihatag sa EPM lang. Sa may inyong ganahan mga pinangga. Sa mga naglisod diha mga pinangga imo na to na sa yun. Daghan na guwapa diri small bual lagi oh. Na. Awa na, guwapa kayo na. Na. Dagang kay guwapa, guwapa nga saging ba. Ang
Kanang mga nakatuod ani taga diri. Mga nakatuod ani taga diri. Sa aming lugar diba? Sa aming lugar guys. Sa aming lugar be. Sa aming lugar be. Una nasa igwapa na. Saging. Natag Alcantara guys. Shout out sa mga taga Alcantara. Kanya mo albual pa to karon Alcantara na mulupad ba niya mong sakyanan gud. Yatag lang gud na sa live dang kay nang naning bayami og lantaw anang imo live tang. Kung nagnaning pugkog paningkamot diri mga pinangga. Na karon kay naigihatag ato ang SARS. No? Nagtan-aw ba ko live tang hatag 5 PM. Naigihatag atong SARS karon ha. Mga pinangga. Alcantara man na. Alcantara man na. Salamat sa mga nanugat diring dapita. Na iniliko. Dong nabili ni mong plate number dong. Para pakai plate number dong. Sige, driver series guwapo. Pakai dungog. Ato ni listen atong effects kay mura tag titibir man ani. Oy di na pwede. Oy. Allah. Di na pwede. Mayang apuntang amping kanunay God bless. Ma'am Wilma Gimarino tan-aw baya minimo diya sa live tang maugyod lantaw gyud mo gyud. Sa mga nanugat diay salamat kayo niya. Sinabtan na regitahan no. Ang mga nanugat na ana sila special ilaha manana sila gatag sekreto ng ilaha nya kamong mga wa kasugat. Sinabtan na ilang taha. Sabton ta mo niya sabta lang pug ko ninyo mga pinangga. Sabton ta mo nga apike pamangha mo. So ato lang pud sabton ang mga nanugat mga pinangga ha. Mayang hapon tang mayang hapon. Sa mga gusto mo palit sa tong produkto ha, mga pinangga pwede kaayo ha. Unya katong mga musugat Cebu City, pagkuan lang mo, pag text lang mo daan. Karon pag sugod na mo text katong mga musugat sa Cebu City pa reserve na mo daan ha. Kay dunay limit ato ang mga pinanggang kuan. Pagdalhon diyang produkto unya pag pa-reserve lang mo daan 0906-209-8717 katong akong gi-post. Kaloy ang di kasugatang ato pod kaloyan ang mga nanugat no. So naaman sila special gyud nga naa nila. So ato pod silang kaloyan mga pinangga. Ato pod silang tagaan pod og kuan kaluoy. Dako nga kaluoy iniwa dako sad nga kaluoy aron mahimong pinakadako nga kaluoy. So ana diri dapit mga pinangga
Tol-tol mo ani. Kasi taga diha. Singgit lang. Dere. Sama ni. Oops. Maraming tao. Sir Aye Abila ba? O sigon ti karon. Sige kag langas diha. Mangusig ra ba ko?